nga si Elijah ang propeta miduol og miingon, Ginoo nga Dios ni Abraham. Nagampo siya, usa ni kapag-ampo tanawa, giunsa niya pag-ampo. Asa niya gi-address, na? O kini nahitabo sa taknas paghalad sa panggabi nga sakripisyo. Nga si Elijah ang propeta miduol og miingon, Ginoo nga Dios ni Abraham, Isaac og ni Israel. Itugot kini nga mahibaluan nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong sulugoon, ug nga gibuhat ko kining tanang mga butanga sumala sa imong pulong. Ang gitamod ni Elijah ang pulong sa Dios. Wala siya magtamod og mga tudlo sa mga tao nga nining kalibutana. Kay unsa may tumong og tuyo ni Elijah, nga unta ang mga tao nga nag-ampo og mga Dios, makaamgo sila. Mo niyang pag-ampo. Nga makaamgo sila, tagai sila Ginoo og lamdag, tagai og ilang kasing-kasing, ilang hunahuna nga malamdagan sila nga mudangop sa diha kanimo nga tinuod nga Dios.